Temporaryong giundang ang pagdawat og lubong gikan sa laing mga barangay ang usa ka pampublikong sementeryo sa General Santos City human masuta ang pipila ka mga problema niini. Barangay LGU nangayo og pagsabot sa laing mga barangay sa syudad. Aniya ang atong balitang barangay. Nagdigkit nga mga pansyon, mga atop sa mga payag sa ubang pansyon nga kahugnoon ang uban. Nangalungkab gumikan sa mga dagkong ugat sa kahoy. Pipila lang kini sa maobserbahan sa kapin 11 ka hektarya nga public cemetery sa Barangay Conel sa General Santos City. Gumikan niini, nagdesisyon ang Barangay Council nga temporaryong ipaundang ang pagdawat og lubong gawas lang sa mismong barangay ug ang kasigbit nga Barangay Olimpog sugod November 16, 2025. Kini aron mapailawom sa rehabilitasyon ang maong sementeryo. Kita na mo sa council nga ang barangay cemetery karon daghan kayo og renovate. Isa dito kato mga kahoy nga pati nang dagkua it pa mi sa sindro kung paano na siya. Sumala sa barangay, usa sa mga rason kay halos puno na ang sementeryo. Sumala sa tigtaod og mga lapida sa mga nitso nga si Topper Kabuya. Ubay-ubay sab kuno nga mga nalubong sa maong sementeryo, tagalaing barangay. Mga unang kapuno sa dayo niya ang taga-Kunil simbakulag ni mamatay wala na kabutangan. Mabala kami. Kaya naman tungod kay mo report among administrator kada bulan nga mas daghan pa ang pulubong tagagawas kaysa taga barangay Conel. Nya among na-realize katingalig itantanan mga matay man tano. Tingalig pag-abot sa panahon wala na tay kalubngan, wala ni kalubngan taga Conel tungod pulos lang tagagawas ang lubong. Matod sa Barangay LGU nga usa sa kuno sa mga hinungdan nga nung angay ipasara sa publiko ang maong sementeryo, kini aron ma-account kung pila na gyud ang mga nalubong dinhi, mapabata man o dagko. Gumikan niini, nangayo og pagsabot ang maong barangay ngadto sa mga buot magpalubong nga gikan sa laing barangay sa syudad. Naot pa unta sa inyong pagsabot, siyempre ang nagkadako ng mong barangay nagkalambo usab, nagkadaghan ang katawhan, siyempre daghan po mga matay. Naot pa unta, may kamuta, o mangitag pamaagi o mangitag luna para sa inyong katawhan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.